15K, and for today's video, we're gonna do a tutorial on how to crimp an Ethernet patch cable. So here are the things that we needed. UDP cable, RJ45, crimping tool, and scissor. So first atong buhaton is ato siyang ikat. Ato lang pong medyo taas-taasan gamay, di lang kay nato palabian o mubo. So di ato i-twist. Then next ato na siyang kuhaon. So sa sudan na so dira. As you can see, na siya dahang colors no. Ato siyang bungkagon later but sa karon ato asang ihapnig lang siya. Kaya ato man ang kana nasa white sa center, ato man na siyang ikat kay o man na siya ilabot. So dira ato siya ikat. Pingil lang sad na dili masama ang uban nga wires. So after natong ikat, so at kita man taan na no, duha man na siya ka colors good sa isa ka garambing ang duha ka color sa wire ba. So ato na siyang bungkagon. Iha. Ato na siyang bungkagon. Hinay, medyo gahigid siya kung bungkagon na labi na o taas o kako. So akong advice sa uban nga mubuhat ani nga di lang ta magpatasok po ay medyo lisod-lisod jud siya magbungkag kung taas ka og kako. So dira ako las na siya bungkagon. As you can see no, awan na siyang straight. Nag-use lang ko og scissor. Pero pwede ra mo gamit guys og any materials nga makapastraight ana niya. As long as dili lang jud masamad ang mga wires. Kay lisod na may possibility nga dili kit siya musiga if masamad-samad ang mga wires. So diha, nakita na ninyo no ang mga colors. Next na kay ato na siyang baylo-baylo kanama tay gisunod na color coding. So, mao na ni guys, baylo-baylo na ko sa colors. Ako na gisunod ang iyang color coding. Niyang akong gisunod di ani guys is kaning T568B. Sa RK45 pin out. Mo ni siya akong gi-follow. Sa isa ka wire, ang ako song buhaton ana later is the kanang T568A. But for now, kanirang T568B. So, muna siya guys. Nasunod na ako mga colors. So, gaon na jud ang white-orange, then orange, white-green, blue, white-blue, green, white-brown, brown. Or nanggi straight. So, din na part guys, is ako na ni siyang i-cut kay, ako naman ni siyang isud sa RJ45. But before na to siya isud, ato sang i-check og balik. If na sunod-sunod ba jud tarong ang mga colors, kinay possibility nga dili mo na siya musiga once na nabaylo. So, dapat ato i-check ang balik. So, ato na ni siyang isud sa RJ45 guys, but ato lang sang i-straight sa usa-usa isud. So, kaniya to na ni siyang isud. Patay nga na ang pagsud guys. Straight gid siya kay para dili siya bungkag-bungkag sa ilaw. Di nga na. Atong ihugot siya og sud. Okay, then after ni guys is atuan ni siyang i-crimp. Ato siya i-crimp og tarong na. Dira nga part atuan ning i-crimp. Ito na siya isud ana nay dapit nga bangag. Dira na to siya isud. So, once masod na ni siya, ready to crimp na siya guys. Pero ito sa i-check po balik if okay na ba siya i-crimp. So, ito na yung i-crimp. So, muna na siya guys. Manang ato ang pag-crimp sa RJ45. So, muna na siya ang output. Kana. Limpyo kayo. So, we're done! Naman na ang atong pag-crimp sa Ethernet patch cable. So, muna na siya. After na is, ready na siya sa, i-testing na siya sa tester. Wala na ko video yung isa guys, kay similar man na siya procedure po sa isa. I hope nga na nakatanan ang tanan, and see you sa ako next na vlog. Thank you guys! Bye!